Duha ka mga trabahante sa usa ka barangay sa Iligan City ang arestado sa Cagayan de Oro City. Human nga gireklamo sa duha ka babaeng masahista, human nga nangayo kuno og extra service ug nang hikapa sa pribadong parte sa biktima. Ani a report. Arestado sa pinasikat sa gihimong operasyon sa Kugon Police Station sa Cagayan de Oro City ang duha ka mga lalaking lupong tagapamayapa sa usa ka barangay sa Iligan City. Human gireklamo sa duha ka babaeng masahista. Sumala sa mga masahista nga ang duha ka mga suspitsado samtang nagpamasahe ang nangayo kuno og extra service. Gani ang usa sa mga sospek mihawid pa kuno sa pribadong parte sa usa sa mga biktima. Yes sir, no, kay automatically pagtawag yun sa tuwa atong kapulisan dari gyud sa atong tanggapan dari sa Station Tukugon, automatically nag-respond lima pud kita og na-arrest man po nato diretso katong duha ka suspect. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa mga sospek. Based sa atong mga initial investigation, angkon man po ang duha na to ka suspect nga under sila sa influence of alcohol, nakainom sila. Kasong acts of lasciviousness ug unjust vexation ang atubongon sa mga dinakpan. Samtang tungod sa hitabo, adunay pahimangno ang otoridad ngadto sa publiko. Kumahimo dili lang ta mosulod dito nga hubog kay siyempre pag nakaubog man gud ta, so medyo malain man gud ang atong hunahuna. So unta din lang pud unta ni mahutro og mga last na unta ni nga gayon nga maitabo ni. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.